Sa lalawigan sa Bohol, nakamugna sa pagbahang halos 9 ka oras kapag ulan dito sa Duero sa Bohol kagahapon. Apektado ang barangay Lubugon ug Ginsularan. Sumapa ni Barangay Kagawa Jeffrey Peligro. Nagsugod ang pagbuntak sa uwan mga alas 5 sa buntag hangtod na sa udto. Sa barangay Lubugon, nasanapan sa tubig ang pag-upalang gitanom nga humay. Doon na pagani bunkhouse nga naanod sa tubig baha. Sa barangay Ginsularan, dunay dapit nga miabot hangtod sa hawak ang tubig. Samtang gibahasab ang lungsod sa Sierra Bulyones. Suma sa mga residente na sinatin nila ang kusog nga pagwan. Pagkakadlaon kagahapon nga milungtad sud sa 8 ka oras. Maong gibahaan ang barangay Poblasyon ug ubang dapit lakip na ang pipila ka mga humayan. Nagubasab ang usa ka bahin sa Taytayan sa maong lungsod. Mihinay paghubas ang tubig pag-undang sa wan ug way gikataho nga nasamdan sa duha ka mga lungsod.